Mga igsoon ko diyan ni Kristo yung hapon kaninyong tanan. So karon mga igsoon aduna na po kita ipaambito isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon mga igsoon atong pagahisgutan is about tining kanang procession mga igsoon no. So nganong every time nga aduna kita mga kasaulugan o pista, so nganong naadyo tay procession mga igsoon no. So dinhi mga igsoon ato kana mapamatud-an na diha pa man sa daang tugon o Old Testament hangtod sa New Testament mga igsoon. So aduna gayoy nagprosesyon. So mo na atong ipasabot no. So kay perminti man ato madunggan no kining ato mga kaigsunan nga dili katoliko nga sige na sila og kanang nagprosesyon daw iya daw kana sa dautan migsuno apan dinhi migsuno mga sinugo sa Dios og gikahimutan o mga propeta sa Dios migsuno nag kaniadto migsuno nagprosesyon na sila aron diin sa gibuhat nila ang pagbalhin sa bagong pagbalhin sa arpa sa kasabutan mga igsoon no kanang kahon sa Ginoo sumuna nga ang presensya sa Dios no ilang gibalhin dito sa labi na nga naibagong nga templo so ilan ang gibalhin dito magsun no ug matag adlaw ana gikuan nila magsun no giprosesyon nila ang kasda ang arka sa kasabutan magsun no so dinhi nato pamatud-an nato magsun no sa New ug sa Old Testament no dinhi sa uswe magsun no so atong basahon magsun para makita nato nga aduna gayoy nagprosesyon kaniadto pa. So kanang prosesyon medyo no. So sama kana nga bago mag dina sa tuang simbang katoliko no bago nagpista magprosesyon una. So mausab sa susama usab sa kaniadto medyo no. So kung na every time nga na sila kasaulugan sa pagsaylo o pista mo na nga ilang giprosesyon ang arka sa kasabutan medyo no. So dinhi sa Josue kapitulo 6 bersikulo 3 ug 4 mention no. So atong basahon ni mention no nga si Josue nga nagingon din ang Dios nga ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha libot sa gawas sa syudad makausa matag adlaw sulod sa unom ka adlaw pito ka pari ang maguna sa sudlanan sa kasabutan matag usa kanila magdalag budyong sa nga sungay sa laking karnero so laking karnero sa ikapitong adlaw ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha libot sa gawas sa syudad makapito uban sa mga pari nga magpatingog sa mga budyong sa sungay so mo na maigsoon no nga aduna na sa nagprosesyon na sila no libot sa dito sa ilahang syudad mga igsoon no. Ug susama usab gibuhat ni David mga igsoon no diya sa 2 Samuel mga igsoon no. So atong basahon usab mga igsoon sa ikaduhang Samuel mga igsoon no, ikaduhang Samuel kapitulo 6 bersikulo 12 hangtod sa 15. So dinhi usab mga igsoon no nga nakaingon dinhi ug ingnan nila si Haring David no. Gipanalanginan sa Ginoo ang banay sa Obed Edom ug ang tanan nga iya tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed Edom ug gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kayo. So sa 13 magsuno sa diha nangalakaw sa unom ka lakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo naghalad si David ug usa ka turo ug usa ka nakingbakang nga tambok. So sa 14 may hison, nagingon din ug misayaw si David taman sa ginhawa atubangan sa Ginoo si David nagtapis lang og panapton nga lino busa gidala ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo inubanan sa mga singgit ug tingog sa mga trompeta. So mo na migso no. So diya sa atong kapistahan hilabi na kapistahan diya sa hilabi na dito sa Manila no kanang Black Nazareth no aduna gayoy mga pagsayaw din ha. So sama sa gibuhat ni David magsuno taman nagsama o nagsayaw siya taman sa iyang ginawa. So muna migsuno og nag-awit og nagkanta sila og gipasinggit ug gitingog nila ang trompeta migsuno. Mo na ang atong binuhatan diya sa simbang katoliko so biblical kay na migsuno. Dinhi usab kita sa bagong kasulatan mention no, o New Testament nga nagingon usab dina sa Mateo 21 bersikulo 8 mention no. So atong basahon dinhi 8 hangtod sa 9. So mao ni ang pagkabot ni Hesus Kristo mention no. So nagingon diri usa ka dakong panon sa mga tawo nga mibuklad sa ilang mga sapot dito sa dalan samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gilatag kini gikan agianan ang mga tao naguna kang Hesus ingon sa mga nasod nagsunod kaniya nagsingit usana dalaygon ang kaliwat ni David bulahan siya ug miyani sa ngalan sa Ginoo sa dalaygon ang Dios. So mo na migsunod nagprosesyon sila
una ang atuang Ginoong Kristo o mga apostoles o mga katawan no nagposisyon sila paingon dito sa Jerusalem. So kaniadto pa may mention sama usab dina sa Marcos 11:8 10 mga igsoon no maora sama nga nahisulat nini no nagposisyon nagbutang ang mga katawan ang ilang mga sina ilang gilatag dito sa agianan sa atuang Ginoo no. And then mga nagputol sila og mga palwa, naggikaway-kaway nila ang uban gilatag nila igsoon no. Mao na sa simbahang Katoliko igsoon no sa Black Nazareth ngog pista. So nagakuan jud ta og palwa tungod kay nabasahan nato na sa Old Testament o sa New Testament biblical kayo mga igsoon no. So dinhi usab sa so matag tuig gayon na gihandom mga igsoon no kana nga kapistahan o kasaulawgan sa pagsaylo mga igsoon no nga kanang prosesyon matag tuig gayud na mga igsoon no. So og gipahandom gayon na sa Dios. So mato dinhi sa Biblia mga igsoon no. Sa Exodo kapitulo 13 so 13 versikulo 6 to 10 mga igsoon no. Okay, say 6 to 10 atong i-highlights mga igsoon no. Nga nagaingon din sulod sa pitong kadlaw ban nga walay patubo ang inyong kanon ug sa ikapitong adlaw himuwang usa ka kasaulugan alang sa Ginoo. Pan nga walay patubo ang kanon ninyo sulod sa pitong ka adlaw kinahanglan nga wala gayoy patubo pan nga patubo bisang asa inyong dapit. So niadtong adlaw ipasabot ninyo sa inyong mga anak nga gihimo kining tanan aron paghandom sa gihimo sa Ginoo kaninyo sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Sa 10 mga igsoon sa 9 kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot ug usa ka patik diha sa inyong agtang nga magpahinumdom aninyo aron magpadayon kamo maghisgot sa balaod sa Ginoo kay siya ang nagpagawas kaninyo sa gikan sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom busa tumanak kining seremonyas batag tuig sa gitakda sa panahon. So man mig no. So ipahibalo gayud sa mga kabataan mig no ug kining ipahibalo nga mo na ang pahinumduman tanan kabataan aron diin nga kung pinaagi sa atuang pinaagi sa Dios ug giluwas ang mga katawan sa Dios ug kini nga seremonya mig no buhaton gayud ni matag tuig. So mo na mig no nga dinhi sa atuwa simbahan no matag tuig gayud na ay paghandom sa labi na sa pag-abot ni Ginoong Kristo ug pagkamatay sa Ginoong Kristo no na adunay matag tuig yun na gihandom mga igsoon no kay gisunod nato ang balaang kasulatan o ang Biblia mga igsoon. So dinhi usab mga igsoon no ang prosesyon aduna gyud usab jud tayo nga litra por litra nga mabasa nato mga igsoon no. So ato basahon dinhi sa Juan kapitulo 12 mga igsoon no. Versikulo 12 to 13 mga igsoon no. So atong highlights para makita kayo no. So sa pagkasunod adlaw ang bagang panon sa mga tao mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo nakadungog og taliabot si Jesus sa Jerusalem busa nanguha sila mga palwa sa palmira ug langgula aron pagsulay kanila nagsinggit dalaygon ang Dios bulaan siya nga miani sa ngalan sa Ginoo sa palanginan sa Dios ang hari sa Israel. So mo na migson no nga aduna gayoy nagprosesyon sila mga igsoon no. So di na mga igsoon so nasayod na to nga aduna gayoy posisyon. So dili man na sa mga gisulod kinahanglan nga ang pagsabot din sa balaang kasulatan no sa taliabot so naglinya gyud na migsoon no mga gikan kang Hesukristo ug mga apostoles ug mga katawhan no nagprosesyon sila paingon sa Jerusalem migsoon no. So dinhi usab mga igsoon so di na sa bagong tugon migsoon no last nga nahisgutan diha nga naay mabasa nato nga arka sa kasabutan diha sa Hebreo migsoon no pero kanang arka sa kasabutan mga igsoon sumaon na kana ang presensya sa Dios nga mao na ang ato ang Ginoong Hesukristo no o ang Ginoong Dios Amahan migsoon no. So atong basahon din na sa Hebreo migsoon. So Hebreo kapitulo 9 bersikulo 4 migsoon no hantod sa 5. So mo ni nga pagpahinomdom sa tanan migsoon no last nga mabasa sa New Testament no nga mabasahan nato ang arka sa kasabutan no usudlanan sa kasabutan so gibutang nga nagaingon gibutang dito ang alaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insinso ug ang sudlanan sa kasabutan nga giputos sa bulawan dito sa sudlanan mao ang banga nga bulawan nga gibutangan sa mga mana ug sungkod ni Aaron nga gitubuag mga dahon ug ang duha ka papan nga bato diin gisulat ang kasabutan. So ibaba sa sudlanan sa kasabutan dito ang mga binuhat nga kerubin siya maoy timailan sa presensya sa Dios gipandungan sa ilang mga pako ang gipandungan sa ilang mga pako ang dapit din adto pa sa ilo ang mga sala apan nining bahin na dili nato matagsa-tagsa pagsaysay ang tanan. So mao na migsoon no na diya sa New Testament ang kanang arka sa kasabutan or
or sudlanan sa kasabutan migsun no, mo ni ang diri na hisgutan migsun, pero naa na diya ang presensya sa Dios. Kay kaniadto migsun sa daang kasabutan migsun no, ang kasagaran mahisgutan nito ang arkas kasabutan apan sa New Testament mga igsoon no, kay si Ginoong Kristo naman ang grasya sa kasabutan, o mao kana ang sudlanan sa kasabutan mao ang si Ginoong Kristo, kay siya naman ang nagluwas o gipadala sa Dios Amahan mga igsoon. So mao kana mga igsoon no. Og di na maigsoon no sa kanang kasaulugan o sa mga prosesyon is bago na hisgutan naman tong ganina no, ang bago magpista na gyud prosesyon maigsoon no. So dinhi maigsoon atong basahon dinhi nga aduna gyapon tay masabtan nga ang pista magsuno ang gipala ang pinakaimportante diya ang pagsimba o ang pagpaambitay o mga pagkaon magsuno. So nagpakaon diri magsuno. So nangadto sila Hesus o ang mga tinunan dito sa usa ka katawhan sa Dios nga dito sila nga magkaon magsuno. So diri magsuno. Marcos kapitulo 14 bersikulo 12. So hantod sa 12 na hantod sa 14 magsuno. So atong highlights daan magsuno. So nga nagingon diri sa unang adlaw sa ulugan sa pan nga walay patubo ang adlaw nga maong tig-ihaw sa mga karnero ialat sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Ang mga tinunan nangutana kang Hesus, asa man kami nimo padtua aron magandamon namo ang panihapon. So gisugo ni Hesus ang duha kanila og gingan nga pangadto kamo sa syudad ug matagpuan ninyo usa ka tawo nga naglukdo ug usa ka banga nga tubig, kuyog kamo kaniya. So, ngadto sa balay sa iyang atuan ingna ang tag-iya sa balay nga magtutudlo nagingon hain ang kwarto alang kanako diin ako makigsalo sa akong mga tinunan sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. So mo na migso no ang pista man day magsuno. So mo kana ang usak sa didto nga mangaon mo pinaka tumong dina migsuno. So bago usab ang pista so nga nangadto ang atong Ginoong Kristo dinha, so nagprosesyon usa nila no, nagkuan gyud sila magsuon gikan kang Kristo hangtod sa iyang mga tinunan, hangtod ang katawan, nagprosesyon sila paingon dito sa nasod sa lungsod kung diin hain ang pista o kasaulugan sa pagsaylo migsun. So mao kana ang atong pagpaambit diri no mahitungod sa prosesyon migsun no. So biblical kayo no sa daang tugon og sa New Testament na gayon kitay mabasa migsun. So mao lang kato migsun no, og nang hinaot kita nga unta aduna kamoy gamayng pagtulunan nakatunan mahitungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan ni isip katoliko migsun no. So subliyon ko pag-usab mayong hapon kaninyo tanan ug galaygo ng Dios. God bless.